Uy, kana si Mayin, no? Klaro kay nabughat ang bataa. So, pabaya man. Hindi ka maong muamping siyang lawas. Ngayon kang unsa gibuhat ni Mayin atong adlaw nga. Nibawaan niyang namatay ang iyong inahan. Kapit niya biyay ang tanan. Kaon. Pagkatubili na lang balihon. Na anxiety. Na depressed. O gani, hapit na pagkamatay. Tungod sa sobrang kaguol. Tungod kay pinangga magod kaayo siya ni mama. Bisag dako na si Mayin. Mura pagyapog batang gamay ayang pag-atiman o pagtagal ni Mayin. Dili na to siya mabasol sa sobrang pagmahal nga iyang giphinungod sa imong manghod. Tungod kay nindot nga bata si Mayin. Paraygon nga pagpata. Ug makamaong mulingaw nito mga tao nga nagsubo. Ang nahimong maglilingaw sa inyong inahan dihang yung mibiya inyong amahan din sa kalibutan. Bisan ako, tiyo. Maayo kay to sa Mayin ako. Naaang iyang respeto. Duot yun sa buko mga akong pagpangga na iksuuna. O kaya ako siyang dipangga. O ako'y laing gilantaw kung nilang ihirag yung kalipay. Ang iyang kaayuhan. Mangita ko paagi nga maayo gid si Mayin, tiyo. Ay, day, Rosa. Ay, pagi mo siyang pasuwayan o pagtumar sa Biotrof. Biotrof? Sabay kaayuhan nga ikahatag anak ni Mayin. Hingpit ka kaayuhan. Nga di yun niya mahimong basulan, kaya ba may kabatuoran? Kung tinuod ng imong gisulti, asa man na nato palitabi? Asa man na nato makita? Kaya ako din na atuon. Parang paliton ako. Ako na. Diyan ka na lang. Ay, nagbiyain si Mayin, ha? Ay, karoon panahon na, di ba siya mahimong biyaan? Di ba masayod kung unsa niya masun sa uwan ng iyong isuan? Salamat yun na. Ikaw, Giwad. Sa panggulay mo tinabang ngayon, kundi ang manigsilingan man, di ba? Sige na, malakaw na ako. Ito maglangan aron mabalik ang kalasig ni Mayin. Lahi gid kaayo kung may batiyo na usa ka tawo, no? Oo, palipayon ka bang yun? Usa ka kun mogamit sa kuan ng Biotrof. Oh, mas labing maayo. Hasta ko. Ako so yan. Okay kaayo. May angin kabalakan, kay tinuod man yun ka kasaligan o epektibo ang Biotrof Herbal Capsules.